Hinabang alang sa mga biktima sa linog sa lawigan sa Bohol miabot na. Duha na kasimana ang milabay, human niigo ang 7.2 magnitude nga linog sa lawigan sa Bohol. Pipila na usab ka hinabang ang naipon sa probinsya sa Sugbo. Niadtong Oktubre 23 ug 24, mao ang ikadihang hugna sa paghatod og hinabang sa probinsya sa Sugbo ngadto sa lawigan sa Bohol. Mukabat og unom ka dump truck sa mga canned goods ug tubig ang giapod-apod sa mga apektadong residente. Tulo ka dump truck sa mga hinabang ang gihatag sa dakbayan sa Tagbilaran, duha sa lungsod sa Maribohok ug usa sa lungsod sa Tubigon. Mukabat sa 100,000 ka piso nga pagkaon ug tubig ang gidonar sa Philippine Obstetrical and Gynecological Society Cebu Chapter alang sa lawigan sa Bohol. Samtang 103 ka kahon sa noodles usab ang gidonar sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter. Nangunay sa pagpanghakot ug pagpanghatag sa mga hinabang ang First Lady sa probensya nga si Mrs. Jobel Davide ug ang anak niini nga si Patricia Janely. Kini inubanan sa pila ka representante sa Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Engineers Office ug Integrated Provincial Health Office. Gikalipay og dako sa makadagkuan sa lokal nga gamahanan sa Bohol ang pagbisita ug paghatod og tabang sa probinsya sa Sugbo. Una sa tanan, magpasalamat ko sa province of Cebu sa pinanguluhan ni Governor John Davide. Kaya sila gid ang una gid nga ni alalay na mo dayon diri gipadaan niya ang iyang Provincial Disaster Coordinating Council Director si Neil Sanchez. Sa laing bahin, pipila lang sila Dr. Mila ug Marcia Tolentino ug Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Chief Neil Sanchez sa mga individual nga bidonar ug salapi alang sa pagbangon sa lawigan sa Bohol human ang trahedya. Sa karon, padayon pagihapon ang pagpangdawat sa mga hinabang ang probensya sa Sugbo para sa subling pagbangon sa lawigan sa Bohol. Kini si Lid Lacerna alang sa Provincial Information Office News.